2 Samuel chapter 16 and verse number 1. Dayon maglantaw. Mubasa ta 4 verses dere dayon mo lantaw ta duha ka verse sa Psalms. 2 Samuel chapter 16 and verse number 1. Kung nana sa amen? Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Dios. Magsugod verse 1 ngadto sa verse 4. English una basay kaduha. And when David was a little past the top of the hill, behold, Ziba, the servant of Mephibosheth, met him with a couple of asses saddled, and upon them 200 loaves of bread, and 100 bunches of raisins, and 100 of summer fruits, and a bottle of wine. Dilit makahubog, just grape juice lang. Verse 2, and the king said unto Ziba, what meanest thou by these? And Ziba said, the asses be for the king's household to ride on, and the bread and summer fruit for the young men to eat, and the wine, that such as be faint in the wilderness may drink. And the king said, where is thy master's son? And Ziba said unto the king, behold, he abideth at Jerusalem. For he said, today shall the house of Israel restore me the kingdom of my father. Then said the king, can I see David? Then said the king to Ziba, behold, thine are all that pertained unto Mephibosheth. And Ziba said, I humbly beseech thee that I may find grace in thy sight, my lord, O king. Masaya. Ug sa diya nga si David misaylot na og jutay sa tuktok sa bungtod. Nasab niyo tuktok sa pinakaibabaw, kanangay diya tuktok. Sa tuktok sa bungtod, tanawa, si Ziba ang sulugoon ni Mephibosheth, misuga kaniya uban ang usa ka parisan sa asno nga gimontorahan, o gikarga kanila ang duha ka gatos ka piraso sa tinapay, ug us ka gatos ka pungpong sa pasas, ug us ka gatos nga mga prutas sa ting-init, ug usa ka botelya sa bino. Ug ang hari miingon ngadto ni Ziba, unsang ipasabot nimo pinagi niini? Ug si Ziba miingon, ang mga asno alang sa panimalay sa hari aron pagasakyan, o ang tinapay o ang prutas sa ting-init alang sa batan-on mga lalaki aron kaunon, o ang bino aron kadtong maluya diha sa kamingawan makainom. O ang hari miingon, og hain ang lalaki nanak sa imong agalon. Og si Ziba miingon ngadto sa hari, tanawa, siya nagapabilin sa Jerusalem. Kay siya miingon, karong adlaw ang balay sa Israel mouli kanako sa gingharian sa akong amahan. Unya, miingon ng hari ngadto ni Ziba, tanawa, imuha na ang tanan nga gipanag-iya ni Mephibosheth. Og si Ziba miingon, ako sa pagkamapaubsanon naghangyo kanimo nga ako makakaplag og grasya diha sa imong pananaw o akong agalon o hari. Now turn with me to Psalm 116 and verse number 10. Psalm number 116 and verse number 10. The message this morning is a little unique. Lahi-lahi sa daghan sa akong mga mensahe. Kinahanglan ka maminaw gyud aron masabtan nimo ang tibuok story ug dali mawala ka. Psalm 116 and verse number 10. Kung nasa amen. I believed, therefore have I spoken. I was greatly afflicted. I said in my haste, all men are liars. Ako mituo, busa ako misulti. Ako sa hilabihan gisakit. Ako miingon, diha sa akong pagdali, ang tanang tao mga bakakon. Title of my message this morning, very simple, when you're hurting. Sa dihang nasakitan na ka. When you're hurting. Magampo na ta, dayon kung makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, would you please bless the message today? Father, would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? Would you help me? Dear Lord God, would you please empower me? I pray, Lord, that nothing would distract my mind from the message this morning. Pray, Lord, you give me physical strength and energy to deliver the truth and make the story clear so the truth
shines through very clearly into the hearts and minds of our people. Please, dear God, help me this morning. Fill me with your Spirit. Please, God, bless the message. We need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang sugilan ng atong iba sa karumbuntag, naitabo sa pinakaalaot nga adlaw sa kinabuhi ni David. Kamong ba ang matanong, kapalo sa pulong alaot, maot, hilabihan ka maot, hilabihan makasakit, grabe kayong kahimtang, alaot. Kini nga story na itabo sa pinakaalaot nga adlaw sa kinabuhi ni David. Si David na idakang pagsulay sa iyang kinabuhi, pero walay naglabaw sa kahimtang ni ining adlaw. Ni ining adlaw, pipila ka oras ang nilabay. Nakado si David sa pinakamakasakit nga balita sa iyang tibok kinabuhi. Ang iyang kaugalingong anak nga si Absalom nagaalsa na batok kaniya aron siya mismo ang mahimong hari sa Israel. Nasa tiyong pulong alsa, nin magpataas, pero sa Biblia, halos, dili tanan, pero ang kadaghanan sa panahon gigaman ng pulong alsa sa Biblia, nagastorya kabahin sa pagrebelde batok sa government. So nag-alsa siya sa iyang kamot, meaning nagplano siya, nagkonsabo siya nga mag-overthrow sa government. Ang iyang kaugalingon nga anak, si Absalom, nagkonsabo na, nagplano, ban sa laing tao sa gingharian, aron makapatay ni David, aron si Absalom mahimok man hari sa Israel. Unsay pagbudhi nining kalibutan nga makalabaw niya na. Unsay klase sa tao ang magkonsabo sa pagpatay sa iyang kaugalingon amahan. Sigurado di si David na mga sayop. Sa diyang si Amnon nag-abusar, nagpahimulo sa iyang igsoon nga babae nga si Tamar. Si David walay gibuha. Kaya nasakit iyang kasing-kasing, dali kanahan mo silot ni Absalom, sa naghula ra siya. Siyempre, sayop yun ka na. Dayon sa diyang si Absalom, nagpatay ni Amnon, nagpanimalo sa iyang igsoon. Sakto ba? Igsoon? Yeah, sakto na. Nagpanimalos gyud si David, wala gibuha gyapon. Diha sa iyang atiman sa iyang kaugalingong pamilya, na siya daghang sayop. Pero siya ka mahigugmaong nga amahan. Mahigugma siya gyapon ni Absalom. Pero unsay klase sa tao nga sama ni Absalom, magbudhi sa iyang kaugalingong papa aron siya mahimok man ang hari. Sa maorang panahon, si David nakakaton nga daghan sa iyang matinud-anon nga mga sakop. Nagsalikway na kaniya aron mosunod sa iyang mabudhiyon nga anak, si Absalom. Murag ikaw nahibalo sa istorya si David. Nagado sa balita si Absalom padulong dari uban ang daghang tao aron magatake sa syudad aron siya mahimong hari. Busa si David nagbarog na uban ang iyang mga sulugoon ug sundalo nga matinud-anon pa. Ug naglayas na sila gikan sa Jerusalem. I preached about this story a few weeks ago, pero syempre lahik yun ang mensahe. Naglayas na siya gikan sa Jerusalem. Sa dali pa si Absalom niabot, uban sa iyang mga tigsunod. Maka-imagine ba ka sa kasakit sa kasing-kasing ni David niya ng adlaw? Apan ka na man ang sinugdanan lang sa mga kasakitan nga mudanga sa iyang kasing-kasing niya ng alaot nga adlaw. Samtang sila naglayas, si David nakadungog sa dugang pang bad news. Ang iyang suod nga higala nga si Ahithophel nagdapig pod ni Absalom. Maka-imagine ta kung unsang pagbati ni David. Sa dihang kini nga balita midanga sa iyang kasing-kasing. Si Ahithophel pod, akong higala, akong pinakasalighang magtatambag sa tibok king harian. Kinsa pa'y lain? Kung si Ahithophel kinsa pa'y lain, napabasi bisan kinsa niining kalibutan nga kasaligan. Ang mabudhiyon gayon ang tanan. Kung si Ahithophel, akong higala, makahimo niini, kinsa pa'y lain? Kinsa ang sunod? Can you imagine the feelings? Ang akong anak, kadaghang sa akong mga sakop,
karon si Ahithophel pod. Wala na bahay tao nining yutang nga matinud-anon. Maka-imagine ba ka? Makahanduraw ba ka? Kung unsa ang kalalong sa kasakit sa iyang kasing-kasing, niya nang adlaw. Nagpadayon sila, naglayas, ug human tanan niyang masakit, makasakit nga balita. Si David nagtagbo ni Ziba. Kinsa man si Ziba? Can you put that name on the board for me, wifey? Write the name Ziba, and then underneath that put Mephibosheth. Do that for me, okay? Nagtagbot na siya ni Ziba. Do you have your Bibles? Go back to 2 Samuel chapter 16. Let's look at the story this morning. Kinsa man gud si Ziba? Dili common nga ngalan. I mean, kung kabalugyud ka sa Biblia, basin medyo mahinumdum ka, pero kung ako mga tana sa Bible trivia, kinsa si Ziba, murag ang kadaghanan, wa kabalo. 2 Samuel chapter 16 and verse 1. Kuna na sa amen? And when David was a little past the top of the hill, behold, Ziba, the servant of Mephibosheth, met him, with a couple of asses saddled, and upon them 200 loaves of bread, and 100 bunches of raisins, and 100 of summer fruits, and a bottle of wine. Wow! First time sa Tibok Adlaw, nay mayong balita para ni David. Nanay mayong balita, si Ziba nagdala og pagkaon para ni David ug sa iyang mga sulugoon nga naapa sila nga wala nagbudhit niya ang iyang mga sundalo, mga tao may kuyog ni David diha sa paglayas. Si Ziba ang nitagbot nila na nagdala og mga regalo. Wow, nindot, unang panalangin sa adlaw. Pero sa kamatuoran si Ziba na ay tinagong katuyuan diha sa iyang gibuhat. Unsay rason nga si Ziba nagdala nining daghan nga regalo para sa hari diha sa adlaw sa iyang katalagman. Sa dali pa ta makapadayon sa storya diri, kinahanglan ta magatras gamay aron makasabot ta sa background ni Ziba ug Mephibosheth. Magatras ta pipila ka chapters ngadto sa 2 Samuel chapter 9. Nata sa 2 Samuel 16, magatras ta ngadto sa 2 Samuel chapter 9. So nga tong story karon, 2 Samuel 9. Magatras ta sa history gamay ngadto sa 2 Samuel 16. Naglayas si David gikan ni Absalom ug gitagbuan ni Ziba. Pero magatras ta sa sinugdanan sa story ni Ziba ug Mephibosheth sa 2 Samuel 9. Tanaw ang 2 Samuel chapter 9. Niini nga panahon na sa 2 Samuel 9, si David human sa daghang tuig sa guba o makig-away sa tanan mga kaaway nga nagpalibot sa nasod sa Israel. Finally, nana siya panahon nga medyo malinawon. I mean, daghang tuig. Pasing 20 years kapin. Si David naghari 7 years diha sa Hebron. Ibabaw sa tribo sa Judah lang. Dayon, Ishbosheth, ang anak ni Saul namatay, o ang tanan tao sa Israel nagdawat na ni David, ingon nga ilang hari. So si David naghari dito sa Hebron 7 years. Dayon, murag 13, maybe 15, maybe even 18, 20 years pa. Human niya na, naghari siya sa tibuok nasod sa Israel. Ug niabot na siya sa panahon nga lig-on na ang iyang gingharian, ang mga kaaway gibuntog na, napili na, ug na siya'y kadyot, na siya'y mubuok nga panahon nga mag-stop ug maghuna-huna. Tanawon na to ang 2 Samuel chapter 9 and verse 1. And David said, "Is there yet any that is left of the house of Saul?" Now, kinsa man si Saul, siyang hari nag-una ni David. Diba? Diha sa panon sa Biblia, o hangtod karon sa kamatuoran, ang diha sa mga daotang nga nasod,
kung naay usa ka hari nga mamatay or gipatay, o ang laing pamilya mag-control na, kana nga bagong hari mo patay sa tanan kaila sa daan hari, kana ang kasagaran sa mga dautan. Dili kana ang batasan ni David, pero kana ang batasan sa mga dautan. Ikaw mo kita sa tibok Biblia, naay bagong hari mo patay siya sa tanan pamilya, tanan parente, tanan kadugo, tanan higala sa daan hari aron walay tao makahulga, maka-atake sa iyang bagong gingharian. Pero dili kana ang batasan ni David. 2 Samuel chapter 9 verse 1. And David said, "Is there yet any that is left of the house of Saul, that I may show him kindness for Jonathan's sake?" Si Jonathan ang anak ni Saul, ug siya ug si David suod kaayo. Ug si David miingon, aduna pa bay nabilin sa balay ni Solo, aron nga ako makapakita kaniya sa pagkamaayo tungod ugalang ni Jonathan. Tanawa ang batasan ni David dere. Sa dihang ligon na siya diha sa iyang gingharian, diretso siya nagsugod og hunahuna kabahin sa uban. Kana ang tinuod nga Dios nung batasan. Kadaghang sa tao nga mahimong dalo og mapagarbohon diha sa panahon sa kauswagan. Pero dili kana ang batasan ni David. Sa diya, ligon nang yung gingharian, yung gihunuhuna. Kinsa makatabang, kinsa ba akong tabangan, matabangan na ako. Karon na ko'y tsansa, wala na'y guba, nining panahon na, diretso ganan siya mutabang, ganan siya mag-bless sa uban, tungkol sa yung pagkahigala ni Jonathan. Tanawang verse 2. And there was of the house of Saul a servant, not a son, a servant, whose name was Ziba. There it is, Ziba. And when they had called him unto David, the king said unto him, Art thou Ziba? And he said, Thy servant is he. Og sa balay ni Solo, dihay uska sulugoon, kang kinsang ngalan mao si Ziba. Og sa diya nga sila mipatawag kaniya ngato ni David, ang hari miingon ngato kaniya, Ikaw ba si Ziba? Og siya miingon, ang imong sulugoon mao siya. So kinsa si Ziba? Siya ang sulugoon ni King Saul samtang buhi pa siya. Karon patay na si Saul, dugay na murag 20 years kapin, namatay na si Saul, gipatay sa guba uban sa iyang mga anak si David, ug uban pa gipatay sila sa guba. Pero sa una, kaniadto si Ziba ang sulugoon ni Saul. Gitawag siya nga sulugoon, pero sama kung nainumdum mo sa story ni Abraham ug iyang sulugoon diya sa Genesis 24, kini nga sulugoon sama niya na siya ang sinaligang na sulugoon. Siya ang supervisor sa tanan-laing sulugoon ni Saul. This is not just not just any servant. No, siya ang pinakataas sa mga sulugoon ni Saul. Sinaligan siya. Siya ang supervisor sa uban. Siya ang nagbantay sa tanan umahan, tanan mga yuta nga iyat ni Solo samtang buhi pa siya. He was the farmer who nga nagsugo sa tanan laing service. Does that make sense? Sabtan ninyo, kana si Ziba. Sulugoon man ni Saul, pero pinakalabaw sa tanan laing sulugoon. So kinahanglan ta makasabot sa uska butang importante kaayo. Niini nga panahon sa storya, si Saul namatay dugay na. Nagkwenta kog sa gabi, murag 20 years kapin, namatay na si Saul. O kinsa man ang nagbantay sa tanan yuta ni Saul, niya nang natibok nga panahon, si Ziba gihapon. Ay importante gyud ni. Kinsa ang bossing ni Ziba? Wala. Gipatay ang iyang bossing. So kinsa ang bossing karon? Si Ziba. Dili siya ang tinuod nga tag-iya, apan nagbantay siya, nagdumala siya sa maragyapon, but in many ways, murag sa daghang paagi, nagakinabuhi si Ziba, ingon nga siya ang tag-iya gayud, kay walay naglabaw niya, sukad namatay si Saul. Does that make sense? So, dali siyang tagiya, pero nagkinabuhi siya sama nga siya ang tagiya. 20 years kapin. Sa 20 years, manad yun ka niya na. Di ba? Manad ka nga ikaw ang bossin. Ganahan ka ako.
Kinsa nagkuha sa ginansya gikan sa property, wala ta kabalo, pero para nako murag si Ziba. Nagkinabuhi siya sama sa tagiya para sa akwa. Now, it's very, very important for the rest of the story. But dayon tamo basa. Look at verse 3. So si David, ganan siya mutabang sa bisang kinsa nga kaliwat ni Saul, ug nagtawag siya ni Ziba, ug syempre si Ziba kaila sa tanan parente ni Saul. Ang tanan niyang kaliwat. Tanaw ang verse 3. Kung nasa amen. And the king said, "Is there not yet any of the house of Saul that I may show the kindness of God unto him?" And Ziba said unto the king, "Jonathan, ang imong sud nga higala, Jonathan hath yet a son, which is lame on his feet." Kung hari miingon, wala na ba'y lain sa balay ni Solo aron ako makapakita sa pagkamaayo sa Diyos nga to kaniya? Ug si Ziba miingon nga to sa hari, si Jonathan aduna pa'y uska lalaking anak nga bakol sa iyang mga tiil. Si Ziba ang nagingon ni David, kabahin sa anak ni Jonathan nga usa ka bakol. Yang ngalan si Mephibosheth. So we have Mephibosheth. So kita si Mephibosheth, anak ni Jonathan, ug si Jonathan ang anak ni Saul. So siya ang apo ni King Saul, anak sa suod nga higalat ni David nga Jonathan. Ug si Ziba sa kamatuoran, siya ang sulugoon ni Mephibosheth. Dili siya ang labaw sa tanan sa kamatuoran, si Mephibosheth ang niyang tinuod, bossing. Pero wala gyud si Mephibosheth nakaangkon sa iyang katungod, kay lame siya, o nagkinabuhi siya, nagpuyo siya sa pobre nga lugar. Si Ziba wala nagatiman ni Mephibosheth. Why klaro? Nailain tao, dali prente, why labot ni King Saul nga nagatiman sa iyang apos nga si Mephibosheth diha sa nga pobre kaayo nga lugar. Si Mephibosheth kapuyo sa lugar gitawag Lodebar. Ug nakadungog ko sa una, Lodebar maong lugar sa mga pobre, pero nagduda ko. How do you know that? Yon sa nimong paghibalo nga pobre. Dayon sa karon semana nagbasa ko sa story ug nagrealize ko sa Hebrew, sa lingwahe sa mga tao sa Biblia, sa mga tao sa Diyos, the Jews spoke Hebrew. And diya sa Hebrew, ang pulong lo, nagpasabot, dili, or wala. So naghunan ako, lo debar, unsay pasabot sa debar. So nag-research ko. Nakakataon ko nga ang pulong debar, nagpasabot sibsibanan. Pasture. Lugar nga naidaghang sagbot para sa imong mga karnero o kanding, sibsibanan. Sa yung sibsib, ang mga karnero magsibsib diha sa sagbot sa kapatagan, di ba? So ang pulong Lodebar nagpasabot walay sibsibanan. Kung walay sibsibanan, way pulos ang yuta. Dili mayo ang tubig, dili magtubo ang mga tanong para sa mga hayop. So kinsa gapuyo diha sa lugar ng yuta way bili ang mga pobre. Murag ang mga squatters. Ang mga tao way kwarta makapalit sa ilang kaugalingong yuta, asa sila gapuyo sa Lodebar kay way pulos para sa mga dato. Ang tao nga naay kadato, ang tao nga naay karnero, kanding, dili sila mo puyo dito kay walay sibsibanan para sa ilang mga mananap. So si Ziba, nagbantay yapon, nagdumalag yapon sa tanan yuta ni Saul, samtang si Mephibosheth kapuyo dito sa Lodebar. Ang nailain tao na luoy na lang kaniya, nagatiman niya. Kanang kahimtang. So si Ziba nagingon ni David, na si Mephibosheth. Dalit mo ba sa tibok story, kaya kinahanglan tamo balik sa atong text. Pero si David nagsugo, o nagpadala sa mga tao, sila nagkuha ni Mephibosheth, o nagdala kaniya ngadto sa palasyo sa Jerusalem. Na siyempre, sa adihang ang mga tao niabot dito, aron makuha ni Mephibosheth, murag, naghuno na siya, patay na ko. Kaliwa ko ni Saul, si David ang hari, nakaplagan ko niya, patay na gyud ko. Murag na hadlok gyud. Ilang gidala si Mephibosheth ngadto sa palasyo, dito sa Jerusalem. O si David, nagdawak kaniya, nag-angkon niya, o nagtrato kaniya sama sa iyang kaugalingong anak. Iyang gisulti, Mephibosheth, ikaw magkaon sa akong table sama sa mga anak sa hari. O si Mephibosheth, nasyak gayud siya sa kaluoy, o kadako sa kasing-kasing ni David, ngato sa kamaturan niyang kaaway. Kaliwa siya ni Saul, ang kaaway ni David.
Pero kanak gayon ang batasan ni David. So, unsay mong gihuno-huna kabahin ni Mephibosheth? Siyempre, dako gayuri ang thankfulness, dako gayuri ang gugma nato sa hari kay si David na luoy kaniya diha sa iyang lusod nga kahimtang. Then, kini ang importante kaayo. Then, human nga si David nagpahayag, Mephibosheth, sugod karon, magstay ka diri sa Jerusalem, magkaon ka diri sa akong lamesa matag adlaw. Yang nagliso o nagtanaw nga to ni Ziba. O yang isulti, Ziba, ang tanan yuta ni Saul, iya na ni Mephibosheth. O ikaw ang magbantay gihapon para kaniya. Now, how do you think Ziba felt? Now, para nako, dili ko makapruweba, kanay daghang gap sa story. Pero kung ikaw si Mephibosheth, 20 years na, ikaw lang magdumala. O sa kalit lang, ikaw ang ubos o nailain naglabaw. Nanad na ka akong bosin. Karon, ikaw ang mutuman sa sugo. Para nako, wala siya nalipay. I can't prove that for sure, pero mag-uyon gyud sa atong teksto karon. I don't think he was happy. Nibalik siya sa iyang tinuod nga katungdanan. Sinaligan lang. Dili agalon, sinaligan. Naay mga tao ubos kaniya, pero dili siya ang pinakalabaw. Sa una siya nagsugo, karon siya ang sugoon. Sa usa ka bakol. Una kabayan niya na, kung naay Pilipino, kana mahitabo sa Pilipino, unsa yung attitude, masuko gyud. Magsuko na ako. Di ba? So kana man ang background sa atong story karon. So karon mo balik ta sa 2 Samuel 16. 2 Samuel 9, gidawat na si Mephibosheth ni David o si Mephibosheth na dakong utang kapabuton nga to ni David, di ba? Dayon mo ta sa 2 Samuel 16, si David nagalayas gikan sa iyang anak. Nagalayas gikan sa tanan niyang mga sakop nga nagbudhi na kaniya. Dayon mo tagbo na siya ni Ziba. Let's read verse 2 pag-usab in 2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 and verse 2. 2 Samuel chapter 16 and verse 2. Okay na ta? Nagapas na sa tanan. Nasabtan na to ang story, di ba? 2 Samuel chapter 16 verse 2. Kung nasa amen. And the king said unto Ziba, what meanest thou by these? Si Ziba nagdala sa daghang mga regalo para sa hari o yung mga tigsunod. And the king said unto Ziba, what meanest thou by these? And Ziba said, the asses be for the king's household to ride on, and the bread and summer fruit for the young men to eat, and the wine that such as be faint in the wilderness may drink. Ug ang hari miingon ngadto ni Ziba, unsa ang ipasabot nimo pinagi ni ini? Ug si Ziba miingon, ang mga asno alang sa panimalay sa hari aron pagasakyan. O ang tinapay ang pruta sa ating init alang sa batanong mga lalaki arong kaonon. O ang bino arong kadtong maluya diha sa kamingawan makainom. Oh, mahuna-hunaon gayud si Ziba. Naghuna-huna siya kabay sa tanan mga kinahanglan sa hari. Dayon si David nangutana, siyempre na siya pumatana, asa man si Mephibosheth? Nga naman ikaw na lang. Si Mephibosheth ang tabangang gyud na ako, asa man si Mephibosheth? Tanawang verse 3. And the king said, and where is thy master's son? Si Saul ang agalon ni Ziba. So he's saying, asa si Mephibosheth. And the king said, and where is thy master's son? And Ziba said unto the king, tanawa ang gitubag ni Ziba. And Ziba said unto the king, behold, he, Mephibosheth, abideth at Jerusalem. For he said, today shall the house of Israel restore me the kingdom of my father. O ang hari miingon, ug hain ang lalaki na naksay mga galon. Ug si Ziba miingon ngadto sa hari, tanawa. Siya nagapabilin sa Jerusalem, kay siya miingon. David, si Mephibosheth nagingon, karong adlaw, ang adlaw sa Israel, mauli ka nako sa gingharian sa akong amahan. Now, sa akong pagkabatanon, nalibog ko nini nga story. Si Ziba nagtanaw diretso sa nawong ni David ug naglitok sa usa ka bagag nawong nga bagak.
Iyang gisulti. O hari, si Mephibosheth, ang gitabangan gyud nimo. Yeah. Imong gihatag kaniya sa tanan nga iya sayang amahan. Yeah, si Mephibosheth. Siya nga nagdakong utang nga kapabuton nga to kanimo. Yeah, si Mephibosheth nagpabilin dito sa Jerusalem. Kay nagato siya nga mahimo siyang hari puli kanimo. What? Unsay mo gisulti? Mephibosheth nagsulti nga mahimong siyang hari? Dili siya makalakaw. Unsaw nimo paglit sa kasundalo hangadto sa gubat kung dili ka makalakaw? Wala gyud siya nagkupot sa espada. 5 years old siya. Sa diya, nahimo siya bakol. Diya sa gubat, sa panahon ni King Saul, siya o si Jonathan, niyato sa guba, o napildi sila, si Jonathan gipatay, si King Saul gipatay, ang igso ni Jonathan gipatay, o ang balita, gikan sa guba, niabot sa syudad, din ang mga sakop ni Saul, naghula. Na bad news, namatay gayud ang hari, ang Philistines padulong dari, aron kitang sunod nga pagapatyon, kinalanta mo layas. Unyanak nga adlaw, sa diya gipatay si Saul 20 years nilabay kapin. Niya nga adlaw ang yaya ni Mephibosheth. 5 years old lang si Mephibosheth. Ang yang yaya nag-aswag kaniya, nag-agak kaniya, nagdagan arong maglayas ug samtang siya nagdagan, napando siya og nihulog ni Mephibosheth og nabali ang yang mga tiil, wa gyud siya naglakaw human niya na. He was a cripple. Walay cripple. Mahimong, nga pwede mahimong hari. Sa bisan unsang ging hari sa panahon sa Biblia. Ang tibok katuyuan ng mga tao naningil sa Diyos, ng Diyos mohatag nila sa hari. They said, give us a king aron siya makaway sa among mga gubat. Nobody in the entire kingdom of Israel would ever believe this lie of Ziba, kabayan ni Mephibosheth. Why klaro ang bakak? Bagag na wong gyud. Walay kaulaw. Nagtano siya diretso sa nawong ni David. We say in English, he didn't even blink. You ever seen, nakikita ba ka sa tao nga hanas sa pagpamakak? Oh, tinuod gayon. You ever see that? Walay kaulaw, dili mamula. Kana ang gihimo ni Ziba. Si Mephibosheth, wala gyud naghunahuna. Pasin, pohon-pohon. Ako nga uskabakol, mahimong hari. May klaro sa panahon, niya nga panahon. O walay tao sa tibok ing harian, mutuo niya nga bakak. Kini usa ka dakong bakak. Butang lang. Nga walay klaro. Apan, look right here. Apan, si David diretso mituo ni ining katingalahang bakak. Look at verse 4. Si Mephibosheth nagingon, si Ziba nagingon, King, si Mephibosheth nagpabilin dito sa Jerusalem aron mahimo siyang hari. Tanang verse 4. Then said the king to Ziba, behold, thine are all that pertained unto Mephibosheth. And Ziba said, I humbly beseech thee, that I may find grace in thy sight, my Lord, O King. Unya, mayong hari nga to ni Ziba, tanawa, imuha na ang tanan nga gipanag-iya ni Mephibosheth. Kana gayud ang gitingwa ni Ziba. But I have a question. Nga naman si David diretso muto sa bakak, kabahin sa usa sayang pinakamatinur-ano nga mga sayop, mga sakop. Why would he believe a lie? I mean, just ridiculous. Why klaro? Kung siya nag-stop, naghuna-huna, siya mag-realize, dili siya maghuna-huna niya na. Si Absalom ang gipili sa tao. Why klaro? Ziba, unsay mong, what? Pero wala siya naghuna-huna. Wala siya nag-stop. Diretso siya nagtuo sa butang-butang. Kabahin ni Mephibosheth. Usa sa pinaka matinur-anong sa tanan sa lugoon ni David. Kaya nga naman. Now here's the message right here. Listen to me. Tanaw ko. Why would David believe a lie
Just like that. Are you ready? Because he was already hurting. Tungod kay siya nasakitan na gayud daan. Nainom ba ka? Niya nang adlaw nakakatun siya nga ang kaugalingon anak nagalaraw sa iyang kamatayon. Niya nang adlaw nakakatun siya nga daghan sa iyang mga sakop nagbiyat na kaniya aron modapig sa iyang mabudhiyon nga anak. Niya nang adlaw nakakatun siya nga iyang pinakasuod pinakasalighang higala nagbudhi pud kaniya. Ug diha sa kadako sa iyang kasakit ug kaguol, diretso siya mituo nga si Mephibosheth sama gayud kanilang tanan. Kay nga naman, kay nasakitan gayud siya. O kung kita, paminaw, kitang tanan sama ni ini, kung kita masakitan na gayud, dali gayud ta mutuo sa baka. Bisan kabahin sa mga tao nga suod gayud kanato. And sometimes labaw pa kabahin sa mga tao nga suod gayud kanato. Turn with me to Psalm chapter 116 again. Ang tao na to ang Psalm 116 verse 10. Psalm chapter 16 in verse 10 and 11. Psalm 116 verse 10. Kung nasa amen? I believed, therefore have I spoken. I was greatly afflicted. And what did he say while he was greatly afflicted? I said in my haste, all men are liars. Ako mituo, busa ako misulti. Ako sa hilabihan kisakit. Ako miingon diha sa akong pagdali. Samtang nasakit ang gyud ko, ako miingon diha sa akong pagdali. Ang tanang tao mga bakakon. Na, wala ko sure kung kinsa ang misula sa Psalm 116. Para kanako murag si David, pero ang Biblia dili magsulti gayud. Dili klaro. Pero kung mubasa ka sa chapter para nako, priyo gayud sa batasan ni David. Sa mga panahon sa pagsulay o ang pagpalingkawa sa Ginoo kaniya balik-balik. Pero bisan si David, dili ang tigsula niining nga solmo. Sa atong story karon sa 2 Samuel 16, nagkinabuhi siya ni ini nga verses sa Psalms. I said in my haste, all men are liars. Ako miingon diha sa akong pagdali, ang tanang tao mga bakakon. Human sa pagbudhi ni Absalom. Human sa pagbudhi sa daghang sakop. Human sa pagbudhi sa iyang suod nga higala nga Ahithophel. Dali gayud siya mutuo nga si Mephibosheth por usa ka mabudhion. Paminaw na ko karon, ug kana ang dakong peligro alang kanato hangtod karon. Samtang masakitan ta, dali ta mutuo sa butang-butang kabahin sa mga higala nato, nga dali tinuod. Kay nga naman, tungod daw ta ng uban, no, tungod nasakitan ta. Dali gyud ta musulti ang tanan tao, bakakon, ang tanan tao, white pulos, ang tibok kalibutan. Sama niyan ha. Ang mensahe karong buntag simple kayo. Kung masakit ang gayud ka, paminaw na ko. Kitang tanan na mga kasakit sa kinabuhi, paminaw na ko. Kung mga batano na lusod nga panahon sa imong pagkabata, sa imong pagkabatano, paminaw na ko. Kamu nga gibudhi sa imong bana, imong asawa, sa lain tao nga giguma gayud nimo. Paminaw na ko. Kung masakit ang gayud ka, hinumdumi. Dili ang tanang tao sama kaniya nga misakit nimo. Naapay maayo ni ining kalibutan.
ang Diyos kasaligan gihapon og napay tao nga nagsunod gayud niya. Don't be like the psalmist in Psalm 116. Ayaw mahisama sa tao nagsulat sa Psalm 116 kung si David or bisan kinsa lain. I said in my haste, all men are liars. Ang tanan tao mga bagakon, dili kasaligan si bisan kinsa. Listen to me. Kung ikaw mo abot niya nga punto sa imong kinabuhi, mabungkag na ang tanan relasyon sa imong kinabuhi. You say, Pastor Mike, nahay tao, nagbudhi ka na ako. Sabtan na ko ka na. Ang imong pastor naka-experience sa pagbudhi, pagpila ka panahon. Ako makapakita nimo sa mga tana nga kitira sa akong likod. Mga tao, gisaligan nako, mga tao, gigugma nako. Pero naghimo ko sa decision, dugay na. Dili ko mutugot ang pagbudhi sa mga dautan, ang pagbudhi sa mga dahalo, ang pagbudhi sa mga mapagharbohon. Dili ko mutugot niya na muguba sa akong relasyon sa mga tao nga gigugman ako. Kini ang problema. Masakitan ta sa usa ug mawala ang atong pagsalig sa tanan. Ug magguba ang atong future relationships. You listen to me. You girls listen to me. Kung ang imong papa wala mihatag kanimo sa gugma sa sakto nga paagi, wag gyud siya naghalog nimo, wag gyud siya nagpakita nimo sa pang-amahan nga gugma. You listen to me. Dili ang tanan lalaki sama ni anak. Dili ka kinahanglan mahimong lesbian kay dili mo salig na bisang kinsa nga lalaki. Kung naay babae mahimong lesbian, kasagaran maut ang iyang relasyon siyang papa o dili siya mo salig ni bisang kinsa nga lalaki. Pagpabilin sa church sama ni ini aron pwede ka magkaila sa lalaki nga Diyos no nga mahiguma sa Diyos o sa umahabo mahiguma kanimo. Dili ka kinamahimong lesbian. Di ko ganan sa mga lalaki. No, ang problema nimo. Ang problema nimo, nasakitan ka. O ikaw nagtugot niya na nga kasakit nga nagtangtang sa imong pagsalig sa tanan. Are you listening to me this morning? Dili ang tanan tao sa kalibutan sama kaniya nga misakit nimo. Napay mga tao nining kalibutan nga Diyos nun. Kung ikaw magpabiling, you listen to me. Kung ikaw magpabiling diya sa church, dili perfecto ang mga tao sa church, pero mas dako gayuni mong chance nga makakaplag sa mayong ban or mayong asawa sa umaabot. Am I making sense to you this morning? May daghang bata ng babae na lalong nakasakit, gitagot nila. Kaya ang papa, wag yun nagpakita kanila og gugma. You listen to me. Ang yawa mo, doli mo maghanghong. Ang imong gikinahanglan ang uyab. Siya may gugma nimo. Bakak. Kinahanglan ka sa bana, dili uyab. Kinahanglan ka sa Diyos nung nga bana sa saktong panahon, dili usa ka makapahimulos nga lalaki diha sa high school. Saktong grammar. I didn't know where the sermon was going. Don't be like the psalm writer in Psalm 116. All men are liars. Dili tanan. Paminan ako, bisa ng pastor usahay mo sakit sa ilang mga membro. Nang hinaod gyud ko nga dili gayud mahitabo diri, pero nahitabo sa daghang laing churches. Bisan diri sa dapitan, mga pastor nakapukan gikan sa ilang position, nakapukan ngadto sa daotang sala, nag-cheating sa ilang asawa, daghang yana. Pero paminaw nako, bisan ng pastor,
mag-disappoint kanimo, dili ang tanan tao sama ni ana. Now you pray for your pastor. Nang hinaut ko nga dali gayud ko mo dala og kaulaw sa buluhaton sa Dios diri sa dapit nang hinaut gyud ko nagaampo ko nga magpabiling ko faithful ang tungod sa katapusan. But you listen to me. Even if somebody's deeply hurt you in the past, God is faithful and there still are faithful people. Don't get bitter. Hayaan mo tukod ang kapait sa imong kasakit nga magkalat sa imong tibok kinabuhi. Push the pain, the bitterness of pain into the past and go into the future. Ayaw kawad ang sa imong pagsalig sa Diyos ug tao tungod na ay lain nga misakit kanimo. Dili ang tanan tao sama kaniya nga misakit nimo. Trust God and stay close to God's people. Pagsalig sa Ginoo, ipabiling nga duol sa mga tao sa Diyos. It's the safest place you can be. I want every head bowed, every eye closed.